Pinsan na. Pinsan na. Bugtong hari nga nakatibak. Tawag nila nako bahaghari. Okay lang nako kung mangita mo kaka sa among palibot. Total kini nga kong tribo nagpuyo lamang nga malinaon. Apan kung makasala ka mo na mo, lagpot gid mo slayo. Lubok naman na. Walang kung lubok ba. Diin man na ni mo kuha. Pasil na ikan. Maayo. Saan mong grupuha ba eh? Banti Brad. Membro mi sa tribu Wakwak na napildi sa Sinulog. Sige magka-brush bigot. Ikaw noon. Naong mo murag bagtaks lamok. Yati ra. Baksyo! Balik! Baksyo! Pasag din na. Yan na, manguli na ta. Ang tribo Wakwak, nagsugod na sila dito sa Sikihor.
Sila ang mga inilang ungo sa isla. Oh, ungo. Kanang nayariyo sa ilong. Sorry. Si Mama, si Papa, gikan sa tribo Wakwak. Kaliwat ang ungo. Oh. Adlaw, gabi, mamalbal to sila. Bata, tiguang, mapdos. Basta presko ang dugo. Pero, wag ko ni padayon. Og nihawa ko sa tribo nila. Kay wa ko maanan nga mukaon hilaw. Tagamay pa ko spaghetti o regular yam lagi na sa Jollibee. Pero karon vegetarian ako. Original Rastafari. Usahay, pang ko. O di araw, kuagi uli na ta. Nakabalik na si Paksyo uban sa iyang amahan na si Bahaghari sa barangay Kinangisan, lungsod sa Lapu-Lapu. Usa ka malingaon ug malipayong barangay sa Isla Mactan. Apan siguro sa pitik sa iyong dughan, may namatikdan siyang umaabot na katalagman. Apan ang uban pangsumpay ning atong sugilan. Paksyo ang maglintang irunduan.